mga kabisaya! So karon nga video, requested ni siya sa usa sa among subscribers. Ang among buhaton karon is related gyapon ni siya sa previous video namo nga makeup challenge. Oo. Kani nga video karon is gitawag na mo og 3 minutes hand tied up makeup challenge without using makeup brushes. Ang among gamiton lang is lipstick, and then eyebrow pencil, foundation na makeup, two-way cake foundation o pang eyeshadow. Okay. Challenge kay si Rose! og ang among make-upan is Amin. Kinagapusa na ang kanyang. Ay, ako. Ka-cute. Ima anak. Ana siya. Okay mo. Oh. Anak. Isa na. Ayun na. Ayun ko lang pa. 3 minutes. Challenge starts now! Okay. Mo bro. Baby. Mabaga na nina ko ba. Lawlay brush wing. Yeah, that's the challenge. Kanina lang ako ang tulo ako i-brush. Hindi ko na paano ang brush. Asa mo yan? Ako alar. 3 minutes iko na po. Oh, nag-run na to. Ako ang kuhan is. Ako kalun siya akong ilington sa akong alar. Ano pa ba sa pila na ka minutes? Yes. 2 minutes na lang, guys. 2 minutes na lang, bro! Oh, no. Okay. 1 minute and 45 seconds. Challenge po kay oy. Nado ka mapiskilay. Uy, parang gatrapo lang singot. Okay, next. Lipstick. Kasi dayon para ano dayon ko an Basta makaon ng lipstick, ha? kulay. Ito lagi nga color. La suri. 1 minute and 10 seconds. Okay. Hindi na magamit ang kuan. 52 seconds. Hindi na magamit ang eyeshadow. Titik tayo naman kaayo upuan. Yeah. Kuan pang nini. 38 seconds. Okay, next. Ako lang pala, itong touch na. One hand naman din. Kuan ni 10 seconds. Open your eyes. Simple. Simple Oh, makeup na? na. Finish na? Okay. It's time. Tapot. Criminal. Sir, dapat ko sir. Dapat juga mo sir. Ay, pag si kinali. Ay, ko nang bumitaw, rago na inipulso. Sinunod ka. Okay. 3 minutes. 3 minutes. Sige. Let the challenge begin! The time is ticking. Serious kayo to. Serious kayo. Competitive. Ngano ka nakas lipstick? Parang Nga ulay raman. Discarte ba? Discarte. Dayan na rin. Ito yung eh. La. And then blend. Ilan na ka minutes? 2 minutes and 12 seconds. Dali, lagi ka itong tirusi. Ito yung urang. Sige, ito. 1 minute and 57 seconds. Char. Asabi, ang nag-makeup. Okay, next is foundation. No! Oh no, 10 seconds. 10 seconds. Ding, ding, 1 minute and 34 seconds. Ayaw. Ako pa sa time, Tiros. Winner na sad. Pwede ka ma-introduce ato ang kuan? Itong gift? Yeah. December? Pwede ka ma-introduce sa YouTube? Kuan, Pwede masaya kabalo. subscribe na to. Okay, next is kilay. Kilay na kayo ipon. Kilay naman siya. Okay. 44 seconds. Close eyes. Close eyes. Every look na ha.
Ten, 9, 8, Basta, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ek! oh no. Time is up. Aura.